Yaya, nasi tita. Uy, sige nga naman. Mutrabaho ko yaya. Para na ko'y baon ugma. Wala pa man kauli mong tita si De. Ay, sagdi lang yaya. Ang tigom na nako yaya. Kaya nakuha ni madam. Anong nakuha man to ni Madam si De? Gisugo daw ni tita. Kuha na akong kwarta. Na, si De, giatik ra ato ni Madam. Ipalit biyan ako tug sa nina yaya. Ano, uy, puti mo si De, naisahan ka ni Madam. Wala na jud ko'y kwarta yaya. Ah, si De, washingin na lang ng sakyanan ni Madam. Kung nalay, bahala mo ingon sa imong tita. Sige yaya, mag-washing ko. Luuya ni Sedi, naisahan ni Madam. Sumbong jud na ako to sa iyang mami. Pasinawan ako ni para ganahan si tita. Kaluoy sa akong pariyoy. Grabe mo diskarte ba para makakorta. Tuon ako, akong tabangan. Tuon kaayo. Pare, tabangan ti ka pare. Kabalo day ka pare. Kasi anak pare, magdarapurag. Aw, mo na ganahan ako sa imo pre. Mutabang jud ka sa ako ba? Langan pre, dispre man ta. Sige pre, para dali mo humanan. Wow. Ah, pare no. Dali kayo mga pre na. Salamat pre. Dali na lang akong trabaho. Basta, kaya na ako pre. Tabangan ti ka pre. Salamat pre. Tara pre. Yaya, humanan na mi yaya. Sino pa kayo ang sakyan ng yaya? Okay kayo, si De. Nagtabang tong imong pare. O yaya, sasabangan ko ni yaya. Basta si di yaya. Matabang ko sa iya. Buutanan ninyo, oy. Ang ining sweldo, ako rang ingnan si Madam para ihatag sa inyo unya. Sige yaya, para na ko'y balon pag skwila. Eh, kalimtip yaya. Sige, ako rin bahala. Pre. Turbo bataan, uy. Nakamata na lang ko, imbis lami akong danggo. Isa man tong sabak kayo, yaya. Hi, sila Sedi. Nagwaasing sa inyong car. Nakamata na lang ko, yaya ba? Disturbo kayo sila. Lami kayo akong danggo unta ba? Unsa man imong damgo, Madam? Secret, yaya. Ikuha man daw nimo ang kwarta ni Sedi, Madam. Ikaw, yaya ba? Chismosa kay ka. Ayaw ingnar si mami ato ha. Bantay ka sa ako, yaya. Masabaan gani ko ni mami ha. Pero Madam, lukoy man kayo si Sedi. Ipalit ko to niyag sa nina. Ayaw apil-apil dira, yaya. Ako na'y bahala. Bahala jud ka, Madam. Bantay na good na si Sidi sa kuha.